mulakaw mi. Mulakaw? Nistorya unta ka ahead of time. Namagudong tako ba? Nakadalakaw na ko. Magbilin ko og para sa imo. Oh. Nya, kanus-an naman po dahil yung sundlakaw. Ready na mo dra, pre? Goods na ni pre. Ready na mo dra? Goods na ni Yan na na inyong mga gamit ha, sure ha nga. Kompleto tanan. Ay, be, good morning, be. Ay, Gusto mo? Sa Kamigin. Kamigin? Gusto mo kamigin? Mang dayo basketball. Dayo na yung basketball han. Hayog basketball. Kay uma naman biya migdayo-dayo diri. Napildi na mga makalaban inter barangay. Dito may sa Inter Island. Kamigin, Sikihor. Kibali kita ang representative pre sa Oh, Mindanao. sa Mindanao. Labi na dire sa ato ang lugar. Nung sa man, kakaroon pa makamananghid. Sige, ako ba na mga barkada? Di mo na biya ko sa imo sa una nga mulakaw mi. Sa una! Ningon ko sa una, wala mo giyusap og ingon! Sigsaba na gud. Be na sigsaba ba? Sige, rakaglakaw. Kamu po man, Mr. Lem! Ali ragod. Ay, sa bali ragod. Ali sa gud. Ay na gud sigsaba. Bito mo na biya ko na nimo sa una ha nga mulakaw mi. Mulakaw? Nistorya unta ka ahead of time. Namagudong tako ba? B. Nakadalakaw na ko. Magbilin ko og para sa imo. Oh. Sigasok ko. Dili ba, ang ako alang unta ba, magturya unta kadaan sa ako ang. Problema ba ko kung safety ba mo dito? Safety gali mino ayo ka problema safety me. Nya, kanus-an naman po dahil yung sundlakaw. Grabe wala pagalit takalakaw palako na punta nimo. Diba, ahead of time lang ba? Para makabalo ko ba? Wala po kabalo ba sa sunod manglakaw na pud me. O sige ha, pag mula ka mo sunod, amping pirme. Sige nya mo. Adto sa me. O sige. Gusto me. Okay na. Tara pre! Tara pre! Welcome to Kamigin! Okay, let's go!